Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Okay, ready na. Ano ba tong? Dali na bay, dali na, mga oras na. Oo, bay, kadiot. Mag-ilis akong t-shirt, bay, kay singot kayo. Mga oras na? Pagdali na. Mga oras na. Celebrate sa graduation sa kong anak ni Inday Tina. Kita-kita lang. Kita lang doa. Ang kikitang doha? Oo. Oo, paano ba nagkita ka ba siyo? Imong kibutang sa lamisa. Kana, para kang langgat suna. O niya, kanang usa, kang Inday Tina. Nga naman. Muuli sila, bay? Muabot sila? Bayalan? Tabaga ko, muuli ba sila? Kung ano ba, ako man kung gagalingon ba ibutong nga niya sila, makikupa na to. Ako nang imagine ba okay. Lingkod na. Mga oras na, mga oras. Sige, bay. Nga oras ta. Ida. Pakal tagmayo ni. Ay, sa pagpunit, ay sa Nga pagpunit. naman. Mga Gio na ta. Ay, sorry. Makalimot ko na. Dito lang sa kangambag da. Sige. Ngalan samahan sa anak ko si Espiritu Santo. Lord, salamat kayo sa imong kayo. Salamat sa gasa sa kinabuhi. Labaw sa tanan, Lord. Salamat nga graduar na gyud ang pinangga akong anak si Inday Tina. Nga palalinginig ni pagkaon nga among sawan karon, Lord, nga makatag kinig kusog sa among lawas. Nya amo sa ipangaliya. Kanimo, Lord, nga do na siya makaon katong amo mga kaigsunan nga na biktima ba taon sa katalagman ba. Labaw sa tanan, Lord, akong iampo nga unta mauli ang akong mga palangga. Tuna, sindetina, makigsana mo sa pagkaon. Kining tanan akong ipangaliya kanimo, Lord. Nagis si mong anak ng Jesus Kristo na nagpuyo uban kanimo hangtod sa kang turon. Amen. Amen. Sagal samahan sa anak si Diyos Espiritu Santo. Amen. Okay na ba ibutong? Okay, Siguro okay, bay, pakal, okay, bay. pakal na. Bida ko sa or to paghuro to ng isang gitar do ha, bida. Ang panit oh, kagumkung kayo kaysa to giluto ni bay. Bakalso. Joel Bacalso. Joel Bakalso. Oh. Lusimba. Oh, be. Ay, daray. Dila be, lugito tanang inasal. Ang dila sinasal. Siguro. Tara. Siguro Okay. gida. Wala bay. Kuha na. Siguro giniboglugit ang dila, no? Oo, ang mata gali bay ako rin sukos tin doron. Paliog ko sa kutsilyo, bay. Dara. Na. Salamat. Dara. Ang gusok. Gusok para kang langga tuna. Butang na to, plato. Iyang ibutang ang plato. Nya, Para kung tuna. ang yan ang paborito, ang gusok. Sa inasal bay butong. Yan ang paborito. Mau ba bay? Ang kang Inday Atina, unod kining unod. Unya, sagulan og panit. Okay. Tana to, panit. Anang unod. Unya. Okay. Na kompleto na. Unod, panit para kang Inday Atina. Nga butagan na to og gamayng rice. Rice. Rice ko na. Rice. Alang kanimo langga tuna. Bay ano? Oh, kani. Alang kanimo Inday Atina. Congrats, Inday. Baya. Oo, ka rin baya. Bags bayan lang taon. Congrats. Turiring ng uto ka ni. Nindot pa kayo pa yun. Bye. Ako an ba? Sige, gunahon na lang China. Atina o Chuna, bay? Mamalagi ka rin kaon. Kaon na. Dungan ta. Sige, kagyaw-yaw di ako. Hak mo ng mga... Sige. Tungan ta. Tungan ta. Nahumahan naman kong butang sa sudan silang plato. Inasal niya. Nasa'y... Apanit sinasal. Ay, Butang na katsuna kang dati na. Kadiot, be. Pahika para sa angtang ni mo, be. Nga nang gikap ni mong agtang na ko ay. Ako lagi suto. Baka diyante. Nagtuo kang nagsalimuan ko tungod sa taas nga ilanat. Bay, alan.
Kasabot ko eh. Ito kang nayabag na kuno. Wow, yun. Yabag yung taon. Dili man ang baogod. Sa ako nang gikaingon ni Ubay, akong giisip nga niya karon sila si Chuna ug Inday Athena nakikuba na to sa akong pag-celebrate sa graduation ni Inday Athena. Na mao na akong ganaw na nga niya sila. Diba? Kasabot ko ano ba yun? Okay. Kita, na. Tanaw si Inday Athena na ko. Pahiyaw pa. Congrats Inday, congrats Inday. Naman eh. Murang sa gikumot kung lugan na eh. Oh. Ayay. Smoke ko istibas na. Pida. Gikang pahiyong karon. Hilak na sad. Pabilib man nga ako ba? Oh. Ha? Unsay pabili ba? Pabilib ni nga ako eh. Hila ko ba? Pabilib kong kisakitan ako wa sila. Oh. Pabilib. Sa ato pa. Sa ato pa, sakitan gina eh. Sakitan gina. Hindi ko na pabilib. Naon na tabay ay, bida. Hilak mo noon taning kalakihay noon nga ta. Ayaw ka pil ko eh. Nung mapil ka gilat. Ako ra. Ako ra ilak ba eh. Ako ra. No. Sorry ba ya? O ara po no. Okay. Ngaon ta. Ngaon! Okay, human naman ta sa blessing of food. By table lang ta ha. First table. Sa di pa mo adto, mukuha sa pagkaon, picture sa with Athena, okay? Okay. Nay, kinahanglan pa bagyod? Ayaw kong supaka. First table. Come forward, dali. Sindoy, dali na. Dali mo ma-picture ka. And I am proud to say nga tungod sa akong paningkamot, nakagraduate gyud ang akong pretty girl, Athena. Kana tungod sa akong diskarte. With the help of my big boss, Bong. Wow, yeah! Oh, Chuna. Asa na ba ito si Athena? Kadiyot lang, akong atuon. Okay, padayon. Excuse me ha. Oh, murag wa mahimuot si Athena. Maayo na biyang iuli, uy. Biyaan ko makanis sa lano. Magtaksi na lang ko. Athena? Athena? Nay, Asa ka? Nibiya man ka dito. muli na ko, nay. Sa? Usay mo uli? Medyo naglain ang akong lawas. Uy, pagtarong ba? Lagi, nay. Muuna lang ko. Uy, Athena, ayaw kong pakauwawi. Gisugo ko ni Bong. Gipaapas ka. Nganong kisugo mo kaniya? Athena, Muli na ko. asa ka mo uli? Ngano? Unsay pagtuon ni mo, nay? Asa ko mo uli? Atong tatay? Athena, Ay, kabala ka, nay. Wa pa mawa akong kahibos. nak. Sultihi lang imong amo. Nga muuna lang ko. Athena, Tito Bong. Imong Tito Bong. Murag, muko pang akong dila, nay. Nga mulitok, ana. Athena, Naglain gud ako lawas, nay. Sabta lang ko. Muuna lang ko. Magtaksi lang ko. Athena. Okay, sa itong order ng beer or wine. Order lang ka mo, Thank you, sir. Okay. Hello, Oh. beer, sir. Okay na, beer. Okay kayo. Ako na ka nag-isulti. Sky's the limit. Wow! Thank you, Sir Bong! Inday, asa ta? Inday, asa ta? Nagunahon na pa ko nung. Pag sure, Inday, oy. Wa man kay rota ning imong taksi nung. Ha? Ay, kabala ka. Bayrante ka. Kung pilay pitik sa imong metro. Inday.
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!